Setyembre 1, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus misugilo ni ining sambingay ngadto sa iyang mga tinud-an. Niadtong adlaw ang gingharian sa langit mahisama sa napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala sila magtagana pagdalaglana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga punog lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot. Busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi na kadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon. Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang mga dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon. Bahini kaming giyotay sa inyong lana kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, kay dili na paigo ang lana alang kaninyo ug kanamo. Lakat hinuon kamo sa tindahan ug palit kamog inyong magamit. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana, ug sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 ka dalaga nga nakapanganda mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misinggit sila, "Sir, sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.